Sona ng Pangulo 2024. Ang ikatlong yugto. DRMN News Special Coverage. Nakadistribute ta sa ilaha samtang nagabiyahe sila. Sige doon. Sir Janry. Okay, Janry. Na to Sir Janry. Driver gyapon ni Himpiro. Good morning, live ta sa Dixie Garment. Ang mulo lang mo sir na ang presyo sa Mapalitonon mo baga. Pero gusto mga ito. Opo, sir. Unsay unit nga gidalaan ni kasamang Janry Rajaman doon? Tricycle driver, sir. Tricycle driver. Pila man imuhang income kada adlaw sa imuhang pagpamasada sa tricycle kasamang Janry? Di magkapareha, sir. Adlaw nga mingaw, nabayad ako kasog. Oo, labi na karon nga dili ting klasir kasamang Janry nya nagsagun sa nabagsangka sa presyo sa gasolina. Pastilan. Opo. Mao gani. Sabi na mo ang gusto madungog. Di basta-basta no. Namin Bongbong Marcos. Sa imitahe din mo, napagkasiin tulong pa tuig, sir. Ang mo baba ang presyo sa mga palitonon. Kaya arong makakuha sa kalisod. Pila i-grado nimo within 3 years sa pagdumala ni President BBM? Pila i-grado nimo sa iya? 1 to 10? 1 to 10, mga 1 to 1. 1? Grabe po kasamang Janry, grabe.